nga yung mga mbog mo. Ayaw, biya. Tapi lagot. Minot ang sunset ya. Di mana? Minot tanawnya tanaw. Ngồi đi ka? Asa ka tatama na ni? Mapud ka tagtumoy ani? Oh, ato. Mabuta tong ubi. Ato mabuta sa tumoy. Arang dango ka ning danggay ani. Wow. Hoy, kung na yung motor, ari-ari padaplin ha. Ayun. Asa ba si mama? Wala man. Siya, oh. Jure pia. Tulog ka pia na. Manawag na ta, kay ngit-ngit naman. Sundot na sad. Atami sa tumoy. Ani rami taman.
Naog na me. Paginay oy. Dangog laba paginay. Paginay kay. Maaksan tag motor ani ron. Uy, gara labo. Tunahoy mo bisiya. Bag kahoy. Sampo na imong kuha. Klaro kayong bridge oh. Iya motor. Patay. Uy, paginay. May paggunit anang tanom ay pagsungkod-sungkod. Patay ka. Hindi mo tagpa ni Mapia. YouTube channel. Oh, pag hinay na yung magyagyan, ganito mo, tibogso ko to. Dangugad, jud ani ay. Ambot lang, tanaw na to. Ang forma ito ron.